Sa tuwing makikita mong may mas angat sa'yo. Ako si Arlene. Ginaingon, pasagdi ang mga tao nga dako kasuya nimo, kay mga tao kana nga way ikabuga parehas nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Naiinis ka na't nasisira na ang araw mo. Ay sos, tuo man mo anang Arlene oy. Ilad baya mo. Naunsan sa kadiha, si Pen? Ay, wa manoy. Kasi wa. Naklaro ba na ako ang sa akong anak nga imong gimensyon? Wala no, nga na day noy. Imong anak na day ginganlag Arlene noy. Kana ra bang ba ni mo si Pen, no? Tahiyon to gina. Ay da, ayog tubayin ng mga klase sa tao nga ingon anak pa, uy, mas stress lang ka. Ay, makasakas dugo eh. Suya man gud na siya nako pa. Kay di man siya mo tuo nga magsigi og padana ko og kwartang akong afam. Pare-ara ko ng imong afam, Arlen. Aron makita gid sila og makaingon sila nga tinuod ang imong gisulti. Di lang ta magdali pa, uy. Moabot ra lagi na. Arlen, sugdan ako. Daya ni mo Piolo, friends lang ta, uy. Mas ganahan man ko nga. Mas labaw pa ta sa friends. Naalagi ko'y afam. Gani ko mo tuo eh. Aw, sige. Unya na lang tuo kung makakita na kaniya, ha? Ayaw ko kumidya di agad. Di mo ko kumidyante, uy, Piolo. Oh. Kasi hagin ho pirming Arlen si Penoy. Ha? Nga no gud laro? Oo, sa nga nugod lauro mo tanaw. Gi pamisitahan pod siya ni Piolo gabi eh. Ha? Kinsay ingan? Ako! Kita ka. Nakita ka eh. Pila na ko nakabisit ng musigi na kung silang kitaan nga. May kay nagkasugat ta. Oh, nganong suko ka magtuno si Pin? May afam naman ka. Nganong ilugon pa man na nimo si Piolo? Ha? Ngano di ay? Ako lang si Piolo. Aw, ikaw din tagiya ni Piolo? Hala, wa ko na-inform lagi. Hiram da Arlinoy, magid ka da. Imuhon na lang gid ang tanan nako da. Hinay-hinay pod ipin, oy. Hinay-hinay ha. Wa mo ko'y kiangkon nga imo. Si Piolo di ay. Si Piolo, taro nga namisita nako. Lain po kay ako siyang awayon o papaulion. Hilom di ay. Mugawas ka ng imo pagka-hamburger. Unsay hamburger? Hamburgera! Ako? Hamburger? Ako pagkataw agad si Pin. Sige baya kong paubos ha. Kanang hambugera nga imong giingon, manghambog na sa iyang na-achieve. Bisag way nang utana niya, iya gyud ang ipanabi. Iyang isugilo ni bisan kinsa. Wa man gud ako himo agad, di ba si Pin? Basin bayag, dili na ako ang imong gipasabot. Basig ikaw na si Pin. Back to you guys. Bugno batalin. Ay lang nang bugno oy. Hadlok ba lagi ka? Wa ba siguro matawang akong gikahadlokan si Pin? Hilas. Dire, hamag dayon Arlene. Mabuting at tabagin mo ang sarili mo. Gisuklan pati mo si Pin? Taggam gito ba? Na, dili ko ng away, oy, di ko ng bugno. Alang na sa mga tao nga way mga batasan o way uwaw. Ako imong gipasabot. Hala. Nagabati ka? Nagkabati ka ayo. Isog lang gid ka no. Basta wa ang imong kontra. Time pa na gud si Pin. Kisa may akong kontra nga wa man. Ako di ay. Wa mo ko makikontra ni mo si Pin. Murag ikaw ra may init gud kay nako. Hilo mo ay. Di amo ginis Piolo oh. May ning makadungog siya nga wa na ko iluga siya gikan nimo. Oh, Tempa. Nganong ilogon man ko ni mo Arlen? Nga dili man mi uyab ni si Pin. oh. Mauyab din ako siya. Oh. Nga wa mong kumanguyab niya. Ano na? Ikaw may akong gipanguyaban. Ano na? Piolo. Naluoy pa akong si Pin, Lauro. Tagam siya. Nagikan na ginulos ba mismo ni Piolo nga wa siya panguyabi ni Pagpita. Ay, Ano man? Ikaw po Arlen ba? Suktan na si Piolo eh. unya Ikaw? lagi. Unsaon ako akong afam nga magsigig padaan akong kwarta. Oo mo sa no?
Bahay kay niya ka na anak. O pa, nganong guol ka magkikakway? Nanawag ganina si auntie ni mo nga silingan sa imong afam. Maton niya, nasunog ang bahay sa imong afam ug Ugunsa pa? naapil pa kasunog sa bahay ang imong afam. So, wa na'y kwarta si Arlene? Anong ako may mong pangutan nun ha, si Pin? Piolo, manguyap na kit ka na ko kay wa na may sapi si Arlene. Wa ko nag-apas og sapi si Pin. May namahibaw ka? Nahigugma kong tinuuray kang Arlene. Salamat ha, Piolo, kung mauna. Wamang ko, nag-uol ko, kawanay magpadana ko. Nag-uol ko, kay naapil pagkasunog ang akong afam. Buutan ba yan to? May nagpagilak. Pailak ka lang ko, aron. Mulo ang agawon sa kunyugan, Piolo. Ang sinilak mo ayo. Pagawas ang pananay mong mga luha. Sandig sa kong dugan, ha, Arlene? Piolo. Paya si Arlene. Simple ra gid ang pagkaikat. Hilak-hilak pa nga may pauraray sa dughan ni Piolo. Leche rin baya, uy. Boda! Gaya ni mong nahuman og hilak, good Arlene. Hilom na. Hilom na. Imo ko lips to lips. Pasagdi lang ko, ha? Bahala ko pa kunin mo suta. Wakas lang ka, Arlene. Piolo. Piolo. I love you. Love you too, Piolo. Upaha, Arlene, no? Upaha. Asa ka gwapa? Uy, na sila tubangan ni Padre Josué Knurday. Kuyawan ko sila, Pi. Kuyawan siya buhato ni Pipin. Ihulong ang kasal! Kuyawa, ha? Kuyawa. Nabuha ka si Pin, nabuha ka. Pwede sa kawa ni Pin. Inday, dool diri day. Ikaw tong misinggit nga misulti nga ihunong ang kasal. Dool diri inday. Dool diri. Sorry, Father. Ang tinuod. Na-scam lang mo na ako. Uy. Unsa man ni pinuanga oy si Pin? Unsa ning binuanga, si Pin? Si Pin abi ko mo nagkasabot na mo. Ay, sus, uy. Kamu duha, uy. Matod ko, naskamo sa akong pagsinggit. Drama na to ako, ha, uy. Papansin lang, good. Unsaon, kay SP man ko, good. Sorry. Nakasal mi si Piolo pero nakurat big pinakalit sa pagsinggit ni si Pin nga ihunong ang kasal. Na-scam ko numi. Mga kasama ang kaagi ni Arlen Dinining Tulmanon. What's the style? Nascam A style.